Usa ka condominium building sa Davao City ang dili na luwas puy-an sumala sa assessment sa Office of the City Building Official sa Davao City LGU human sa pagtayog sa miaging semana. Pipila na ka mga tenant ang namakwit sa ilang mga unit. Ani ang report ni Jandy Esteban. Hinay-hinay na nga namakwit ang mga unit owners sa usa ka condominium building sa Ecoland sa Davao City. Dihang gianunsyo sa Office of the City Building Official nga dili na kini luwas puy-an human sa kusog nga pagtayog. Nagbutang na ang management of help desk dinhi sa ilahang lobby, dinhi nila i-entertain o tubagon ang mga pangutana ingon man ang mga concern sa mga unit owners. Sa post sa usa ka tenant, iyang gipakita ang mga dakong buak sa pader sulod sa iyang unit. Sumala niya sukad pa sa naunang kusog nga linog na report na daw nila sa management nga naanay mga danyos apan wala pa raw maaksyonan hangtod sa nasamutan. Sa interview sa Super Radio Davao sa Okbo, sagad sa nakita mga dakong liki sa pader ug inner columns. Bisan dili daw ang main structural support ang nadanyos, delikado daw gihapon kini ug galing duna na say kusog nga pagtayog. Apan assessment nakita nato na medyo above normal ang iyahang acceleration. That is why naay daghan visible cracks, dagko na cracks within the structure. Throughout the building nagyoy daghan na mostly non-structural members man, but tungod lagi kay daghan kaayo portions, mostly walls, inner columns, daghan kaayo. Tungod sa kadaghan niya, it's already imposing, according to the National Building Code, structural hazard. Doon na kapin 200 ka unit owners ang nanghawa. All tenants of the Belvedere building, we ordered na the MCI to let them vacate. But the other buildings, ang advice namo, considering the proximity to a dangerous building within their vicinity, ang advice nako is mas maayo kung palayo sila ani until such time na stabilize na ni DMCI tanan, ma-repair na niya tanan. Sa bahin sa management atol sa interview sa RTV1 Mindanao, based sa result ng inspection ng construction group namin kasama ang Okbo, ay walang nakitang major structural damages sa lahat ng buildings ng Verdon Park, including yung Belvedere. Ang mga non-structural cracks na na-observe do not compromise the overall structural integrity of the building and are up for repair. Magkakaroon din tayo ng third-party team na mag-validate ng mga initial findings na ito. We also have our evacuation team na tumutulong sa mga residents na mag-evacuate. Sa karon nagpadayon ang repair sa mga danyos sa Gambalay. Kauban si Jojo Solarte sa camera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.